The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
Mga igsuon, niining laing adlaw sa Ginoo, ang tulumanon hiberitas nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Moingon kaninyong tanan, akong balikon, akong usbon, kanunay na akong gibalik-balik. Maayong adlaw sa Ginoo kaya natong tanan. Atong basahon ning usa ka mubo kaayo nga mensahe, no? Mahitungod ni San Bellarmino, San Roberto Bellarmino o Saint Robert Bellarmine. Kini si San Bellarmino, usa ni siya ka nahimog yung obispo o doktor sa pagtuo. Ang iyang pagkaania sa kalibutan gibutangan ni og kanusa, no? Baga ni adtong 1542 ngadto 1620. Si San Bellarmino, dili ni siya taasa, daklit lang nga saysay sa iyang kinabuhi nga nagtuo ko nga madasig ta niini sa atong pagtuo. Mo na nga akong basahon. Si San Bellarmino, usa ni siya ka patron sa mga canonist, kung mga kanonista. Inatao siya dito sa Monte Polciano, Italia, niadtong 1542. Ugunya sa nag-edad siya og 18, bisan sa pagsupak sa iyang amahan, may suod yun siya o may entered o may suod siya sa kapunungan sa kanang gitawag na to, kapunungan sa mga Hisueta dito sa Roma. O human siya maordinahe, ingon nga pare, si Bellarmino gipada dayon dito sa Universidad sa Louvain dito sa Belgium. So pag counteract o pag atubang sa mga bagang duots mga protestante nga profesor dito. O human sa 7 ka tuig sa pag-ila sa iyang kabalaan o kasantos uban na sa iyang kahibaw, halapad kaing kahibaw, gidestino dayon siya, no? Sa pagtudlo og teolohiya dito sa Roman College o tinang gitawag na to Romano nga kolehiyo. O ang iyang masterpiece nga giuluhan og Disputations on the Controversies, matud padre, is the most complete defense of the Catholic faith ever published. O na ni siya basahon nga giuluhan og Disputations on the Controversies. Inigkuan ni siya kanang mga depensa ni sa pagtuong Katoliko. Kanya giingon diri is the most complete defense of the Catholic faith ever published. It showed such deep knowledge of the Bible. Ang maong gigama niya nga depensa, very biblical kayo. Dayon giingon pa diri, doon na pa hisgutan niya nga mga pamatuod sa mga amahan sa simbahan. The fathers of the church, giingon diri,
that many Protestants could not believe it was the work of one man. So kining iyang libro o basahon nga giuluhan og disputations on the controversies, daghang mga protestante nga nakabasa niini nga dili katuo nga gibuhat rag usa ka tawo sa ato pa ngilngig kana bang dili basta-basta ni nga buhat niya. Gani sa akong nahibaw-an, mao ni gibasa-basa sa mga uban nga mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko sama nako. Daghang kaayong makuha nato nga kahibalo unsaon pagpanalipod sa simbahan o pagtuong Katoliko. Naa diri sa maong libro ni San Bellarmino. Unya matud pa, the book was an instant bestseller. A London bookseller declared, "I have made more money out of this Jesuit than out of all the other writers put together." So bali halinon kaayo ni nga mao nga libro ni adto, no? Dato pa daghang kaayong mo palit tungod kay nindot o maayo kaayo nga libro. Gusto unta ko makabaton og ingon niini, no, kung niya pa ni naapay kopya ni. Niya giingon nga Bellarmine also wrote a famous catechism which was translated more frequently than any other literary work except the Bible and the Imitation of Christ. So, kuan jud, no? Dili basta-basta ang maong libro niya. Kay gihubad gud sa makadaghan. Unya murag ipahulagway diri nga segunda sa Biblia o kanang basahon nga The Imitation of Christ. Mo sunod ni ka ilado ang maong nga libro. After his nomination as cardinal niadtong 1598, Bellarmine implemented the decrees of the Council of Trent. Panahon din niya katong pag-implementar sa Konsilyo sa Trento nga giingon diri edited the new edition of the Vulgate. So dili lang kay gi-implementar niya niadtong 1598 ang decrees of the Council of Trent, no? Niya iya pang gi-edit ang bag-ong edisyon sa Vulgata, no? Though he was obliged to occupy apartments in the Vatican, he lived on bread and garlic, and he used the curtains of his rooms to clothe the poor. So, talagsaon, no? Talagsaon ni si San Bellarmino kay murag adi kay mura maogid. Nagvow po dahil siya kining vow of poverty like sa parehas ng mga kanang gituwag na mga Franciscans, no? Nga dili siya gusto magpuyo og kanang haruhay, no? Gusto niya simple, no? Though he was obliged to occupy apartments in the Vatican, kay balobya kag Vatican nga very matawag na tog kumplito, hitsas, ingnon talang adunahan. Pero kini si Bellarmino, San Bellarmino, simple, no? Simple kayo sa diha sa iyang kalanon o iyang galing gamit ang mga kurtina diha sa iyang lawak sa pag saput sa mga kabus. Salagsaon, no? Unya 4 years later he was appointed Bishop of Capua. Nahimo po dahil siyang obispo, no?
dito sa Kapoa. Then the great scholar who had no pastoral experience set aside his books and began evangelizing the people with zeal of a young missionary. No? Scholar, no? Scholar dayon bisan wala siya pastoral experience, pero giingon diri set aside his books, iyang gipadaplin niya mga libro og nagsugod siya og sa pag-evangelize, no, sa mga tao uban sa dakong kasibot ingon nga misyonaryo, no. So mo ni huwaran, no, ihimplog yung kayo nga usa ka mensahero sa Dios. Sa pagpadayon, ordered back to Rome by Pope Paul V, no? He became the head of the Vatican Library and was consulted in all important matters. So, nahimo siyang dako-dako sa Vatican Library, no? Ang gatudlo gani ang Santo Papa, no? Pope Paul V. Unya consulted in all important matters. So diha niya mukonsulta ang mga tao mahitungod sa pagtuo, no, ug unsa pa na mga gabahin, no, nga importante nga butang, no, may labot na sa atong pagtuo. Niya giingon diri he died in 1620, no. Namatay siya niya atong 1620 at the Jesuit novitiate of St. Andrew. Okay, mga tinahod nga ating paminaw, kining kinabuhi ni San Bellarmino nakapahagit ni kanako isip tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Okay, very takdo o haom kayo ang iyang kinabuhi ni ining ato pong calling, atong tawag isip tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Kay si San Bellarmino nahimo gid siyang konsultahanan o diha mo refer o diha magpakisayod kaniya daghanan kayong mga tao ni adto sa iyang panahon kung maghisgot na og pagtuo. Nya gani, no, sa atong gibasa, siya gani mo atubang sa mga profesor nga protestante kung maghisgot na og disputations kana mga bangi bas pagtuo ba. Okay, by the way, unsa man ka mahinungdanon ning ato gyung panalipdan jud ang pagtuo ba, no, nga lunsay, no, unadulterated faith, no. Kay diha gud sa pagtuo gud, mismo diha sa Biblia instruction yun na sa Ginoo, bisan wala pa manggali teksto, bisan wa pa'y teksto nga mo tudlo o musugo na to. Common sense naman na nga kung doon na tayo pagtuo, kinahanglan atong puy-an, o dili lang kay puy-an, kinahanglan panalipdan. Unya diha sa atong pagtuo, hiusahon ta kay si Kristo mismo, balik-balik niyang pamulong sa mapananglit niya sa Juan 17:11, Juan 17:21-22, katong namuong siya sa amahan nga matud pa niya. Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa.
O particular kayo og panaghiusa nga atong Ginoong Hesukristo. Meaning dili siya gusto anang mag-idya-idya ta ba, no? Pagka bahin-bahin kay gusto niya panaghiusa. Mo bitaw nga so pagtukod niya sa iyang simbahan o iglesia, wala gid siya moingon nga tukuron ko ang akong mga iglesia nga magtudlo o panagsumpakiay o lain-lain. Wa gid siya moingon. Ang iyang gisulti, ang iyang giingon nga tukuron ko ang akong iglesia. By the way, sa bag-ong hubad karon, kumon nga hubad, kanang iglesia gihubad na og simbahan. Ano man kay kanang iglesia, hinuwaman man natos mga katsila. No? Kinatsila man nga lingwahe o termino iglesia. Muna sa bagong hubad ron sa Biblia, ng iglesia gibuhatan jud atong kaugalingong pinulungan. Simbahan o pwede po katilingban kay katawhan man, no? Katilingban ni Kristo o simbahan ni Kristo, kung gamito na to ang kinatsila, iglesia ni Kristo. Pero dili ng iglesia ni Kristo nga nagsugod niya itong 1914, no? Kay kining iglesia ni Kristo sa Biblia niadto man ay nagsugod sa panahon gyud ni Kristo niadtong unang siglo, 33 AD. Unya usa ni ka iglesia. Unya kini nga usa nga iglesia dili ni siya gani usa lang ang description, di ba? Nahinumdum mo sa ako nang balik-balik nga pagpaambit diri sa maong tulumanon nga kining simbahan o katilingban ni Kristo nga usa, lain-lain ni siya og description. Ito pa katawagan, dili ni kay usa, no? Sa Biblia atong mabasa nga kining iglesia nga usa nga gitukod ni Kristo, usahay tawgon og mauna iglesia ni Kristo. Kay si Kristo gud mao'y founder. Pero dili lang kay kana ang description, no? Pwede po siya tawgon og iglesia sa Dios. Iglesia sa Dios, no? 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 2 ngano man tungod kay Dios man si Kristo. Unya kaning iglesia iya pod sa amahan. Di ba? Iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo. Unya ang mga sakop o ang mga miyembro gitawag man sa pagkasantos o pagkabalaan, mao nang gihulagway o gitawag pod ni San Pablo og iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan na sa unang Korinto 14:33. So, dili kay usa lang ang description. Pero di man usara ni kay iglesia, kay usara man ka bundok. Ingon siya, tukuron ko ang akong iglesia. Parehas ba na ako ba? Ako, usara ko katao, pero tulo ang akong description, Silbert, Bobby, ug Veritas. No? So, inana po ang iglesia, usara, pero lain-lain og description, base diri sa Biblia. Pero ang nahitabo god, ang nahitabo ron nato god, nadaghan ang pundok, nadaghan ang lain-laing iglesia nya. Dili pa gyud nag-usa. Kay naay iglesia gamit ang ngalan ni Kristo nagtudlo nga dili Dios si Kristo. Una biya na iglesia ni Kristo pag tawag. Na po iglesia ni Kristo o Church of Christ nga nagtuo nga si Kristo Dios. Nya sa may tinuod ani ron. Di ba? Ang iglesia nga gitukod ni Kristo usa lang. Pero lain-lain ang description. Unya nagsugod din ni atong unang siglo, unya gisaaran pagyod nga lig-on kay bisan ang ganghaan sa impierno go dili makabuntog. Sa ato pa sa pagsugod ni Kristo ani, dili na mahitabo nga mawala ni sa ato pa magpadayon. Amo ni atong sundon, no? Unya unsa kay mga description niya mao na iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, iglesia sa mga balaan. Unya kay napagilaing description ana. Ang mga sakop na ambot pasabot na bag-o naman kay nabunyagan god, di ba? Ang mga sakop bunyagan man gyud na. Kay katong instruction god sa Ginoo, katong diri pa siya, instruction niya sa mga apostol nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita
no, ang motuo og magpabautismo. Una ay instruction pagpabautismo nya. Diha sa bautismo mahugasan ta sa atong mga sala. Duha ka klaseng sala mahugas diha, original sin o actual sin, di ba? Ining ka bunyagan nato sa to pa bag-o na ta. Mao na nga ang mga sakop sa iglesia gitawag sa pagka bag-o o natawo pag-usab nang napoy mabasa sa Biblia nga born again. Pero usara na ka iglesia nga nagsugod niya tong unang siglo dili awhin na, no? Unya, mahimo pong tawgon ang maong usa ka iglesia nga gitukod ni Kristo, mahimo po siyang tawgon nga mga chosen people o mga pinili. No, pero di man niya nga usa ra ni ka iglesia, no, nga nagsugod niya adtong unang siglo, no? Piniling katawhan, niya kanang katawhan sa Biblia pwede po na tawgon og kanang lugar. Amo na nasud. Chosen people pwede po tawgon og chosen nation. Muna ang dunay pundok ron nga nagpatawag po chosen nation o chosen kining pinili sa atong pinulungan, pinili nga nasod o piniling katawhan. Pero kanang piniling katawhan maura po na ang iglesia ni Kristo, maura po na ang iglesia sa Dios, iglesia sa mga santos. Gani na apoy teksto sa Biblia gitawag og iglesia sa mga hintil. Pero usara na unya nagsugod ni adtong unang siglo. Dili ng piniling nasod o katawhan nga nagsugod ni adtong 1957. O mo na nga magbantay ta ayohon na tog subay ang Biblia o ang history nga kanang mga pundok ron nga nagdada sa ngalan nga nas Biblia atong subayon kung mao ba na ang nagsugod panahon ni Kristo. Nga miabot sa Roma kay naamang po'y mabasa diya sa Buhat 23:11 nga ingon si Kristo ngadto ni Pablo nga ipaabot sa Roma, gani ipaabot pa gyud sa Espanya, Roma 15:24 hangtod 28. O na iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios o piniling katawhan, o piniling nasod, pinili nga maotong niabot sa Roma kay mo instruction sa Ginoo din ingon si Pablo nga niabot pod sa Roma, no, iyang gipasabot sa Roma 15:24-28. Unya nahinumdum ta nga kining Pilipinas, kining atong dapit ang nag-Christianize ani ang mga misyonero, uban sa pari og sila ni Magellan, yan tong 1500, kung wa ko malimot diha, mga 1521, niabot sila diri gikan sa Espanya. Unya makita nato ba nga ang continuity, no? Unya ang dagan, no? Gikan Jerusalem, abot sa Roma, abot sa Espanya, then ang mga taga-Espanya na mo'y nagpadala og mensahero, diri sa Pilipinas. Unya mo man na ang Katoliko, di ba? Sa ato pa kung kanang iglesia ron nga naggamit sa ngalan nga naas Biblia, dili gali makasubay ana nga connection, kanang continuity, kanang sumpay ba gikan sa Jerusalem, Roma, Espanya, then ituyok sa tibuok kalibutan apil ng Pilipinas, no? Kung ang atong pundok nagsugod lang sa Pilipinas, nagsugod lang sa Amerika, des dapitan, dili na mao ang iglesyang gitukod ni Kristo. Mahimong ang ngalan nas Biblia pero ang gitukod dili si Kristo may gatukod. Kilain may nagsugod. Nya tingali mangutana mo nya Veritas ngano man ang iglesia diha nga gitukod ni Kristo nahinganlan man karon og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Well, ako na pong i-review, no? Ang iglesia gud nga gitukod ni Kristo kung ayuhon jud natugtuon ang Biblia. Naamanggoy mga tao nga magpasiugda og panagbahin-bahin. Kanang pundok-pundok ba nga mubulag sa original din magtukod og pundok. Dayon
magtudlo po gihapon og Biblia, magtudlo gihapon kanang mga pulong sa Dios, unya lahi na nga pundok. Unya ang mga apostol dili gyud nila mawala sa ilang panumduman, sa ilang hunahuna. Ang mga pulong ni Kristo ba nga, Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Naagyo silang hunahuna nga kanang panaghiusa. Unya, naanay mga tao ba nga kanang maglain og ila. Mo bitaw diha sa Roma 16:17. Basahan ninyo sa inyong Biblia. Roma 16:17. Ingon si Pablo diha nga likay kanang panagbahin-bahin o kanang mga tao nga mubahin-bahin. Kana bang bahin-bahinon ang lawas ni Kristo. Unya, matud pa niya diha, maayo ra ba manulti kini mga tawhana? Madanihon po ang ilang mga pulong. Basahan gud ninyo ng Roma 16:17-18. Magbantay kuno ta sa mga tao nga magtudlo gihapon og pulong sa Dios, pero ang resulta, ang sangputanan sa ilang wali, imbis mausa ta, mabahin-bahin hinoon. Bantayan nato ng grasya sa mga tao. Matud pa diri sa Biblia. Kay usas sa ilhanan god sa tinuod nga mensahero sa Dios, kung magsangyaw gani ang tumong ang pag-usa. Kay mo man ay gusto ni Kristo, Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. So ang tinuod nga magwawali o mensahero, ang sangputanan sa iyang wali, hiusahon ta sa usa ka iglesyang gitukod ni Kristo. Dili ta mabahin-bahin. Akong basahon na kining King James Version sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Ingon siya diri sa 17. Now I beseech you, brethren, mark them which cause divisions and offenses contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them. Sige ingon ni Pablo diri, magbantay kuno ta niya sa mga tao nga mumugna og panagbahin-bahin, nga musupak sa doktrina nga inyong nadawat. Di man niya ang gisultian ni Pablo ani kadtong mga matuhuon sa Roma. Kung ato ning tan-awon sa kasaysayan mo man ni ang history sa Catholic Church, di ba? Jerusalem, Roma, Espanya. Pagtuo nga niabot sa Roma, dili pagtuo nga nagsugod sa Pilipinas, dias dapitan o dias punta sa taan na Manila, ni iglesia ni Kristo nga gitukod ni Felix Panalo. Dili sa Pilipinas nagsugod. Pagtuo nga gikan sa Jerusalem, Lucas 24:47 nga ipaabot sa Roma, buhat 23:11 nga naabot gyud sa Roma 1:6 ngadto sa 8, di ba? Nya mo ni giingnan ni Pablo, Roma 16:17. Now I beseech you, my brethren, mark them which cause divisions. Pagbantay mo sa mga tao nga mubahin-bahin kaninyo, nga musupak sa doktrina o pagtuludan nga inyong nadawat. Man nila nadawat sa Roma. Dili nagsugod o diri sa Pilipinas. O dias dapitan o asa pa na. Hasaan misamis dili. Pagtuo nga gikan sa Jerusalem, naabot sa Roma, Espanya, giingnan sila ni Pablo nga magbantay mo sa mga tao nga mubahin-bahin, nga musupak sa pagtuo nga nadawat ninyo diha sa Roma. Unsa may pagtuo nga nadawat sa Roma kung atong subayo ng history. Kini ramang Katolisismo, pero mao lagi na sa pangutana nga unya nganong nahimo man ng Romano Katoliko nga simbahan Veritas nga ang mabasa sa Biblia, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga balaan, mga natawo pag-usab o piniling katawhan, Iglesia sa mga hintil, Kristohanon. Unya nganong nahimo man ng Iglesia Katolika Apostolika Romana?
Okay, ang tubag sa pangutana nga nganong nahimong Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ni ang nahitabo. Muhatag ko ninyo og halimbawa, example o para makasabot mo ba pares anang maestra diha sa eskwelahan kung lisod kaayo sabto ng iyang gitudlo, mugamit siya mga example. Kay kanang mga example makatabang na sa pagpasabot, di ba? Mo bitaw nga sa mga debate nga akong gikaatubang. Mo example gyud ko. Kay usahay lisod kay sabto na tong statement ba. Unya inighatag na tong example usahay barawon ra ba mo object din ang atong kaatbang kay isimang kuno kus topic na. Pero wala ta mo simang, no. Ang example, purpose sa example pagpasabot, no. Kay naa gyud mga statement nato nga dili masabtan dayon kung dili ta maghatag og example, di ba? Mo bitaw nga ang maestra diha, labi na hinumdum ko anang mathematics, algebra sa una, no. Ya magklase mi nga di kay ko kay bugo man kay mathematics. Ya mga classmate kay nako mo hangyo agis maestra, labi po sila di sila kasabot dayon mingon dag, ma'am, more examples. Okay. Oh, para gyud makasabot. Ang example nganong nahimong Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang example ani himo na tong example o halimbawa kanang atong kwarta. Di ba ang atong kwarta sa Pilipinas, ang may katungod mohimong kwarta sa Pilipinas ang Central Bank ra man gyud of the Philippines, no? Central Bank of the Philippines ra gyud ang dunay authority o dunay katungod maghimong kwarta sa Pilipinas. Bot pasabot kita dili ta pwede maghimo-himo kwarta kay only the Central Bank of the Philippines mo'y makamugna o makahimo og kwarta, mao ba na? Correct me if I'm wrong. Dili pwede nga na hinumdum ko sa una asa to dapit diri sa Pilipinas nga naapoy maghimo pug laing Central Bank nga gidakop manggalitong naghimo ato kay gitawag og fake tong ilang kwartang gipanghimo kay wa man sila authority sa paghimo. Kay ang tinuod kung bisan kinsa lang gyud mo himo og kwarta ana pero ang butog madawat ba pod, no? Una dili tanang kwarta tinuod man gud ang kwarta kontrolado sa Central Bank kay unsaon lang no bisan kinsa pwede mahimo kwarta, no? Oo, mao na. Unya kay naa man gyud po yung mga tao nga manglimbong gyud ba, no? Naagi yung mga tao nga bisag kahibalo sila nga ang Central Bank of the Philippines ra mo'y makahimo og tinuod nga kwarta. Naagi yung mga tao nga maghimo og kwarta pod nga makaingon tang dili tinuod, meaning fake, umini. So, buti pa sabot, dili tanang kwarta nga madawat nato nga mutuhuan din nato nga tinuod na ano man. Okay na amay, for example, 500 peso bill. 1,000 peso bill o ini kanang papel di bangko nga kwarta. Dili tanang inigtan-aw nimo oy 500 peso bill man o 100 peso bill, no? Ya maupod ang kolor din sakto pud og nimtag. Then gigamit nimo sa pagpalit niya niingon og tindira, ya nga tindira suwito man unsay fake unsay dili, di ba? Pag-anas tindira oy fake man ni di man ni madawat. Dayon ni imo dayon gidebate ag kuan katong tindira, giingnan nimo taka ka diha tanawan aw di ka kaklaro ana 500 peso bill. Nya fake day na nga tanawan ng nimtag. Unya ang kulor tanawa maupod. Nakiglali sa tindira. Yang tindira kay kuan suwito man sa tinuod nga kwarta. Unsa may gidipinsa sa tindira nga pagpamatuod nga fake gyud tong kwarta niya. Ingon ang tindira nga sakto lagi ng nimtag. Sakto ng nimtag maupod ang kulor pero tanawa ha. Tanawan ning gibutang nga description sa Central Bank. Kining usa man ang description, timailhan, marka o waymarks. Tanawa ha, wala gali ani pila na ka ilhanan gibutang diha sa Central Bank. Di ko kahibalo. Di po ko swito, no? Pero kanang mga tindera labi na mga teller, swito na sila unsay tinuod nga kwarta, pinaagi sa mga marka o ilhanan. Gibutangan na sa Central Bank mo na inighiling gani sa
inighiling sa kining tiller o tindira, uy, wala maning timaana o kining markaha. Piki na. So, bisan pag mureklamo ka mo yung kagtanawan, nimtag, sakto man na, 500 piso bill. Pero wala man ay mga timaan, nga ang mga timaan, nga gibutang sa authorized authority, nga mao ang Central Bank. So, diha makita nato mahibawan unsay fake, unsay dili. Pinagi sa mga marka, dili lang sa name tag, kay kanang name tag bisan kinsa makahimo ana. Mao po na ang Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios sa Biblia. Gibutangan ni og timailhan, gibutangan ni mga marka o waymarks, gibutangan ni timailhan nga naman kay daghan man kog naghimo pog mga iglesia, nagbahin-bahin naman. Tawa tong giingon ni Paul. Pagbantay mo kay naay mga tao nga mubahin-bahin ninyo. Nya niingon pa si Juan diya sa 1 Juan 2:18 ug 19 unsay giingon niya? Nga kana kunong mibiya sa pundok nila nga gipasakupan nga usa kanang mga mibiya tawgon gali na og mga antikristo. Sakit kaayo. Ikaw karon musugod ka tawag og antikristo nga nahigug ba magkas pulong sa Dios, nahigug makas Biblia pero tawgon ro kag antikristo. Ano man kay nibiya ka sa matuod nga iglesia? No? Ang nibiya sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo unsay tawag ni Apostol Juan? Basahan ninyo. 1 Juan 2:18-19, Antikristo. May sakit ng pulong pero mo na gisulat ni Apostol ni Juan day, Apostol Juan, 1 Juan 18:19. Mga antikristo o kaaway ni Kristo kuno nang mibiya sa original nga iglesyang gitukod ni Kristo. Okay, unya, mayong kaberitas, buot ba nimong ipasabot beritas kanang timaan o ilhanan sa matuod nga iglesia, maunang Santa Iglesia Katolika, kanang gibutang sa inyong mga obispo? Tinuod, maogyod. Ang simbahang Katoliko pinagi sa mga obispo, maogyoy gahimo ana. Okay, karon atong subayon ron, kanus aba namugna ng mga waymarks o mga ilhanan. By the way, biblical man ang pag-ingon nato butangan og ilhanan o marka, no? Biblical na. Kung kanang Central Bank napugos og butang og description o ilhanan sa pagtino nga kanang kwarta dili fake, no? Central Bank gali kay baluan na, di ba? Biblia pa, di ba? Di ba? Kung kahibalo ang mga authority sa Central Bank nga kinahanglan gyud butangan og timailhan o waymarks o description ang matuod nga kwarta parang dili mauwat og name tag lang nga para sa atong relihiyon nun ba. Pagbasa galig Iglesia ni Kristo, pagbasa galig Iglesia sa Dios, tuod dayon. Ayaw sa tanawa sa i-research sa ang mga marka kay gibutangan man nig marka. Ilhanan. Unya si Jeremias sa Kapitulo 31, versikulo 21, gahulagway na ana nga ang dalan kuno butang nga waymarks. Basahan ninyo sa King James English. King James English. Ingon siya put a waymarks. Sa dalan kuno butangan kuno ilhanan o description ang dalan. Unya kung moanhigud ta sa bag-ong kasabutan, ang dalan mao man si Kristo. Unya ang iyang iglesia, matud pa ni Pablo, gitawag pod og dalan kay lawas man ni Kristo. Napagali teksto ana, Buhat 24:14. Sa Buhat 24:14, ang iglesia o pondok gihulagway diha nga gitawag og dalan pod. Nya ang uban nga dili mo tuo, gitawag nilag bakak kuno nga dalan. Bakak nga dalan. So mao na ang iglesia nga dahan kay lawas man ni Kristo, butangan kunog ilhanan matud pa ni Jeremias sa Kapitulo 31, versikulo 21. Nganong butangan mag-ilhanan? Parang di ta mauwat. Dili ta mapiki, dili ta mabugos. Karon, utana. At
Actually, daghan man kaining ilahanan sa matuod nga iglesia o mga marka. Pero tan-aw na to sa history ang gi-official. Kana bang gi-dogmatize ba or kanang gi-official gyud nga o maora ni ang description. By the way, no? Unya mayon ka, veritas kana dieng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao gyud. Mao nga naman. Una kanang usa. Pero di lang nasa siguro na ko i-expound ning usa kay wa man siguro mosupak nga ang iglesia usa. Okay, pag ingon ni Kristo, tukuron ko ang akong singular man. So usa gyud na ka iglesia mo na unang timaan. Bisan ang mga Seventh Day Adventist dili mosupak ana kay nakakita ko sa debate ni Brother Alvin Gitamundok bag-o lang na sa YouTube og ni apologist sa Seventh Day Adventist nga si Ronald Ubidos. Sa ilang debate kita ko. Si Ronald Ubidos nga kanhi saksi ni Uba nga nag-convert sa Adventist. Iniuyon siya sa argumento ni Alvin sa Catholic Faith Defender. Niuyon siya nga ang iglesia usa sa marka usa. Okay, niuyon po siya nga Katolika, no? Tanawa ra gud ang debate ninyo ni Alvin og ni Ronald Ubidos sa YouTube. Ang Adventist ni Angkon pinaagi ni Ronald Ubidos. Niuyon siya nga unang marka sa iglesia usa. Then niuyon po siya nga Katolika kay lukop man sa tibuok kalibutan. Pero dili lang kuno ng Roman Catholic Church. Pero niuyon siya nga Catholic. Kanang usa dili mosupak siguro mong naminaw ana nga usa ra gyud ang gitukod ni Kristo, di ba? Dayon ikaduhang timaan o marka mao ang iyang pagka Katolika. Katolika. O di pa day, santa pa day, balaan kay ang mga sakop gitawag man sa pagkabalaan. By the way, kinsa may nag-una ana pagbutang og marka nga santa o balaan? Si Pablo mismo. Si Pablo na mabasa sa 1 Corinto 14:33. 1 Corinto 14:33. Basahin niyo sa inyong Biblia. 1 Corinto 14:33. Ingon si San Pablo nga iglesia sa mga balaan o iglesia sa mga santos. Sa ato pa, kanang unang timaan nga santa o holy, si Pablo may unang gamugna ana. No? Wa man tay mabasa sa Biblia nga giingnan jud diretso ni Kristo si Pablo nga Pablo tawgan ni og iglesia sa mga balaan. Pero gihimo na ni Pablo. Ingon siya, iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. So si Pablo may unang gatimaan, gabutag marka nga balaan, no? 1 Corinto 14:33. Dayon kanang Catholic, kinsa may nagmugna ana? By the way, ang una gyung gamugna ana si Kristo man mismo. Pero pag ingon ni Kristo, wala lang matuman dayon diretso. Kay tumanon pa man kay si Kristo God na say mga pamulong o mga tudlo o kung magtagna siya pareha sa mga propeta na ay mga tagna nga dili dayon diretso matuman, maabot pa ang panahon ay matuman. Si Kristo mismo gamugnaan ng pagkalukop. Asa man na mabasa? Marcos 11:17 nga nag-ingon si Kristo, di ba, nasuwat man na nga ang akong balay pag tawgon o pagahinganlan kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran sa tupalukop alang sa tibuok kalibutan kay katong karaan gud nga katawhan sa Dios para raman sa mga Hudiyo. Mao tong gitawag og tinuhuan sa mga Hudiyo kung Jewish religion. Pero unang ang pato pag-abot sa bag-ong kasabutan ang fulfillment sa gingharian sa Dios ipalukop na. Mao na nga kanang Marcos 11:17 prophetic na. Kay primero gigamit ni Kristo ang templo sa mga Hudiyo. Nga katong templo sa mga Hudiyo kung sabto na to para ratos mga Hudiyo sa ilang panahon kay kung hintil ka dili ka Hudiyo isipon man kang mahugaw, di ba? Mao man as karaan. So dili to pang universal. Pero timan gigamit ni Kristo nga paglitok ang templo sa mga Hudiyo. Nga niingon siya nga, di ba ang akong balay nasulat naman na gihulagway naman ko na sa daan nga tawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tibuok kalibutan o alang sa tanang kanasuran.
Actually, matod pa sa pipila ka mga exegetes nga Katoliko, maingon sila nga prophetic na veritas. Ako lang giparaphrase, isa akong pagbasa. Prophetic na. Kay ang katawhan sa Dios, ang katumanan ana pag-abot ni Kristo, himuo ng tibuok kalibutan, ipalukop. Sa to pa, dili na magpermanente nga alang lamang sa mga Hudiyo o alang lamang sa Jerusalem, kundi para gyud nas tibuok kalibutan. Munang niingon si Kristo, pagkatawgon kinig balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. So, by the way, kanang balay diha, duha ang gitumbok ana, mahimong sabton nga building, mahimo pong sabton nga katawhan kun iglesia. Na ana mabasa sa 1 Timoteo 3:15 nga ang balay o ang iglesia o katawhan gitawag og balay. Bot pasabot, balay sa pag-ampo o katawhan nga nagaampo. Di ba? O tawgon ko no og alang sa tibuok kalibutan. Unya wala na natuman diretso. Mo na ingon ni Kristo, tawgon og alang sa tibuok kalibutan, no? Niya kanus ama na natuman. Kanus ama na natuman nga kanang iglesyang gitukod ni Kristo tawgon og lukop. Iniingon man gud siya ipalukop ang yang iglesia. Ang pagtuo ipalukop sa tibuok kalibutan. Kanus ama na natuman. Natuman na ni adtong 107 to 110 AD pinaagi ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Si Obispo Ignacio maoy unang nilitok ana siya iyang basahon. Pero ang ubang mga scholar mo ingon po basin dili si Obispo Ignacio mo'y gaona. Wala lang masulat kay dili manggod tanan na sulat. Pero niingon si Edward Taylor basa-basahon manggalina sa mga iglesia ni Kristo sa ilang programa o sa Pasugo magazine nabasa na ko na kibalo sila ana. Nga niingon si Edward Taylor nga si Obispo Ignacio mo'y ga-imbento anang pulong Katoliko. Pero take note ha, ang giimbento ni Ignacio ang termino nga Katoliko, ang terminology, dili ang iglesia. Kaya ang iglesia si Kristo may gatukod. Ang giimbento ni Ignacio, granting nga si Ignacio may giimbento ang termino nga Catholic. Paras ba ng English o Bisaya, imbento mo nagtao, di ba? Di ba? Granting nga sakto si Edward Taylor nga si Obispo Ignacio may gaunaan ng pulong Katoliko, no? Granting, no? Pero ang mensahe, ang buot ipasabot ana, daan nga gihuna-huna ni Kristo, lukop kay kanang buot pasabot anang Katolik, lukop man, pang tibuok kalibutan. So ito pa, ang gatukod sa iglesia si Kristo, ang gatawag o ang gainbento og termino nga Katolik si Obispo Ignacio. Iyan ang gigamit sa pagtawag sa iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. Sa ato pa, usara di ay ang iglesia ni Kristo og Katoliko. So mao na nga ang nagmugna anang pulong Katoliko, no? Kung atong i-credit na ni Obispo Ignacio, disipulo na siya ni San Juan ha? Nga iyang gitawag og Iglesia Katolik, ito pa Iglesia Lukop o pangtibok kalibutan. Para matuman tong giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga tawgon og lukop upang tibok kalibutan. Dayon akong idritso na lang kay wa na ko'y panahon. Oh? Gibutangan po ni og description kay butangan lagi description para sa nang Central Bank, butangan description para doon natay basis ba sa pagtino unsay fake unsay dili. Gibutangan na siya description pod ni adtong Council of Nicaea, 325 AD gibutangan siya description o marka nga apostolic. Gikutlo ang Episo 2:20 kay ang iglesia go nagsugod sa mga apostoles kaya mga apostoles may unang sakop. Episo 2:20. Mao na nga sa Council of Nicaea gibutangan siya timailhan o marka kay mao lagi giingon ni Jeremias butangag timailhan parang dita mauwat, no? Butangag description, no? Parehas anang Central Bank. Sa Council of Nicaea 325 AD gibutangag apostolic gani si Ubido sa Seventh-day Adventist ni dawat ana. Pero dili lang kuno ng Roman Catholic. Kay iyang gipasabot nga apostolic man pug kuno ng Adventist, pero tan-aw na to sa history ang tinod nga apostolic Katoliko kay mao guni nagsugod ni Kristo og mga apostol. Kanang Adventist sugod man ang Ellen White ni atong 1863. 1863. Dayon, wa naman tayo igong panahon akong idritso na lang. Gitawag po ni siya Gruman, by the way, base na ako ning explain sunod Domingo po, no?
Ang gitawag po ni siya Roman, gibutangan siya description nga Roman ni adtong Council of Trent 1545. But pasabot ang sentro imbis Jerusalem, mabalhin na sa Roma. Naaman ay paghulagway des Biblia, ibalhin kuno sa layo, buhat 239 gikan sa Jerusalem. Nya niingon si Kristo nga to ni Pablo, Roma, no? Ikay giingnan siya nga, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma, sa to pa Roma. Unya na tinuod yun na sa Roma. Roma 1:6 nga to sa 8, ang pagtuo kuno nga Kristohano naabot sa Roma, nasangyaw sa tibuok kalibutan, sa to pa ni Katoliko o nilokop. Di ba? Mao na nga ang usa sa timailhan sa iglesia karon nga aron di ta mauwat ang sentro dili Amerika, dili Pilipinas, Roma 1:6 nga tuotso. So sa ato pa kung kanang atong pundok dili na siya Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, pasaylo ako sa pag-ingon. Fake midi. Pero sa anang Central Bank, pag-ingon niya, oy, wala maning timaana, hining markaha, fake na. Now, bisag sakit na, pero tinuod. Okay, sang lidwa naman tayo igong panahon mga tinahod nga tigpaminaw. Kini na lang ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Hangtod sunod Domingo pohon sa amang oras sugistasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. With Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mag-spray, mag-perfume every day. Mag-perfume para mabango. Ha? Ang suot natin pumuti at parang amoy perfume na! Gulat kayo? Oo! May new Tide with Downy Perfume. Parang naka-perfume every day. With Tide. SRP, 6 pesos lang. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong masebo at pinagkainang maaaring mabakteryang